Grasya lagi. Lagi sa ka na, uy. Na nagmotor. Ato to sa likod. Uy. Ay, duha pa mo. Jante. Uli. Makan. Ora to na. Ayaw ko. Ako na ako. Hindi na ako. Direta lugar. Sabi na, paano? Ito ba natagos mo? Ito ba nataguan? Ginuo ko. Ginuo ko. Ito na niya pulis eh.